Sa usa ka awit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Zoe. Kining akong kaagi, sugdon ko sa dihang fourth year high school pa lang ko. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, baliw pagtugtog sa awit nga naguluhan, high school. Bakit nga bang first love ko? RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano ba na siyang kaagi karon? Mao kaning usa ka babae nga nagpuyo sa Danao City, Cebu. Nga dumatatampo nagdasingan nga Zoe. Uy, Zoe! Naana si Jake, oh! Unya, unsa may labot na ako? Hala, no? Kamaldita, good. Gina, mahimo ba? Ayoko na nagisungog-sungog si Jake na ako. Kay bisan gamay, wa ko'y gusto anak niya. Bagay, manggod mo, good. Ikaw rin gibagayan. Ako, wa, gyud. Okay, class, everybody listen. For your upcoming major project this grading, I want you to make a short film. I want you to group yourselves into five. I've prepared different genre here on my table. Kaning akong giroll nga paper. Either love story, horror, suspense, tragic, and action. Wow, ganahan ko, anak, day. Maayo tang magkagrupo ta, uy. Maayo lang unta, Gina. But before anything else, let me just remind you nga your video should be at least 10 to 15 minutes, okay? Okay. Let's start counting from here then backwards. And when you're done, I need one representative in each group para may mubunot nga ni sa tubangan. Tay, love story atong nakuha. Maayo gani kay kitang ubana. Ano ka? Gikilig lang ko kay kauban man nato si Jake pod. Mao na diha. Ako pa mo imong itupo-tupo na tawhana nga. Klaro man kayo, ikaw mo'y naibog anak niya. Okay, sige. Sige, sige, sige. Mutugan na lang ko, ha? O, ganahan ko niya. Pero mas ganahan ko niya para nimo. Kay bakay man gud mo good. O kaler, dili ra kaha kay ako may magsigig sungog, no? Hasta ka atong ato ubang classmates din, he. Eh, not all, pero mostly. Ay, ambot nimo oy, Gina. Group 2! Ayun na mo, para magsabotan ninyo ah. Ay, dali na, uy. Group 2! Okay guys, paminaw mo ha. Ako may leader ani nga group. Ako may magbuot sa casting ha. Og way mo supak na ako. Check. Yes? Ikaw may leading man ani ha. Ako? Yes. Wala ka mo supak na ako. Og Zoe, ikaw ang leading lady. Oh, ha? Ako na, noon. Naan ko na. Che? Uy. Oy, ikaw Gina, ikaw may himuna akong scriptwriter ha. Tingnan ko if nala kayo synopsis ha. Yeah, character breakdown. Pero makahibaw ko kung kinsa ang butang sa supporting characters. Okay? Ah, okay. Copy. Eh, when ta mag-start og shoot? Ah, maghimo ako group chat na to. And then mag-chat ako dito. Okay, sige. Unsa? Naik sana nga dool kayo mong naong ni Jake? Yes, girl. Hala ha, Gina ha. Ilisisag na uy. Di man ko no mag-kiss gyud ani good. Trick na na sa cameraman ko nun. Sao niya, anon mo na gyud og tinuod nga nag-kiss mo. Pero bisan na. Uy, girl, maguba ang storyline in town, uy. Uy, kilig kung ato ning tangtangon. Di pa, ano mahadlok man ka nga, wa makakamaibog ni Jake, di ba? Hmm. Gawas lang kung naibog ka. Kaya wa ka musulti na ako. Unsa ka diha? DXD Oy, tugaan na lang good. Wa no. Okay, everybody quiet. Pag hindi na nato ngay sina ha. Louie, tanah ko imong noma. Anong logot mo ka na ko nga? Huwag mo ko. Wa sa ko mahibaw kun nga no. Tingalig na ibog ka na. Unsa? Ako maibog ko nimo? Ngano gud? Pagkari ko mahuman. Tingalig na kay naibgan sa itong mga classmates. Ug madlo ka nga makita na niya nga nag-ingon ani. Sa, Cut! Zoe! At ang bukot ko ay! Okay, take two! Zoe, naibaw ko nga naglakot ka na ako. Nasamo kay ko para nimo. Pero, kamatagan na ko nimo i-chance. Ug tagaan na sa nimo i-chance ang imong kaugalingon aron ila-ilahon ko. Di mo ko dautan nga baka daw. Draon ako pero grabe akong respeto nimo eh. Sige na. Huwag ka nga unang kalagot nimo diha aron mahuman ni atong scene. Ug kung isamukan na nako, promise. Di na ako magsamok pa nimo. Huwag ka ng mga classmates na to na sige panungog na to. Gilugo na na ako. Jake. Day! Kita gid ang pinaka-highest og score sa short film. Uy, ano ka, uy? Huwag ka malipay? Nalipay man gud. Og day, hoy. Nanaman di uyab si Jake, no? Taga-pika section. Mao ba? Maayong hinuon. Uy, hala. Ngano di ka? Affected ka, no? Dili man gud. Ayoko gilara, uy. Amiga ka hata. Og dili gini mo matago na ako ng imong reaksyon. Gina, Naibog na kanya, no? kamo man gud. Sige panungog na ako. Ay, hala, no? Susa pa day na mo. Ingnan na lang hinuon, nga dugay na kang nakagusto niya. Pero karon ka lang ni Angkon, kinahibaw naman ka nga doon na si Uyab. Gina, Ay, girl, huwat na lang gyud ka nga magbuwag sila. Or magampo ka nga ma-realize ni Jake nga unta, mas love pa kaniya kaysa na iyang bag-o karon. Gina. Happy na nga tong prom. Wapil ka? Dili lang tingali, oy. Maguot-huot lang ko sa kong dughan, anak, kung makakita kong Jake og siyang uyab. Kay for sure, mag-uban man gid sila, anak. Ikaw good. Maayo kinabot na kanak. Hapit na na inyong prom. Wali ka musulti na mo ni mama ni mo. O ako'y plano mo apil pa, oy. Kadiyot, nga na naibaw man ka pa. Ay, niyan himanggod imong classmate. Nga kung pwede ba kunong ikaw mahimuong partner sa prom. Anang hito na mong mama ni mo. Ha? Kinsa? Jake man tingali to. Nisugot lang sa bis mama ni mo kay walang buutan mo itong bata. Nga, ipasalig sa siya nga siya bahala ni mo ang gabiuna. O ihatod ko daw kaniya sa oras nga mong sabot. Unsa pa? Ni ato di ka sa amo. Ah, oh Zoe. Nalain ka? Wa man, pero na naman kay uyab, diba? Ah, usa ka semana rami niya eh. Na-realize na ko nga dili di ingon anak kada ko nga kung gusto niya. Dili pareha sa akong na-feel nimo. Jake, Maong mga nang gyud kog sorry nimo ha. Kung samukan mo gyud kani kanako kay di mo gyud ko mohunong. Hangtod nga mapamatud-an ako nimo nga tarong ko sa akong tuyo nimo. Zoe, Jake, labi ka Zoe. Ug andam kong magpaabot nimo. High school life, for my high school life, every memory. There are times may problema. Nagsugod sa sungog-sungog. Hangtod kami gud mao'y nagkadayon. Nagkauyab gud ning Jake pag fourth year high school namo. Hangtod nga nakahuman gud mi og kurso ug nakakita dayon nagmaayong trabaho kaluoy sa Ginoo. O pasalamat rasad ko kay supportive rasad gud namo among pamilya both sides. Karon, duha na kabuk ang among anak ug nagplano mi nga magpakasal na puhon. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. DXD. Mao ka mga higalan kaagi ni Zoe nga taga Danao City, Cebu uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga naglahan high school. Ang saya ng high school, same in yours and my school. Ang maong kaagi gibuhatan og duwa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Ganas. Kamusap mga higala ug mga suking ti paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papadal sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.